Buhok ba? Aga! Ayaw lagi pamaak. Pambaga na pa ni mo daw. Amon. Kaya mo lang galing kaka dada. Arot! Pagkat ka na. Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. So ngayon magsama ko ni Riri doon sa bukid kay mga muti pud mi tan-aw na mo tamong kamuti og naabay unod. Kay og walay unod amo tong laniton daw tanuman amo sa okra dato na mo itanom ang okra. Then magpainom po din sa baka. Nya maglapos pila ni mama kay nagpapalit man si mama kaganiha sa kuan. Kagahapon siya nagpapalit na ako sa bitsin og magic sarap. So ato din ning lahos dadto atong ihatod. Tiguay na ni Riri ang baka, kabaw. Guy! Painom ni Riri ang kabaw niya, nagtuna dayon. Ay hadin ni magpainom sa baka, ay patuna sa dinat niya. Kaya magpainom pa man ni sa baka. Kuha na si Riri sa galon guys nga naay tubig para ipainom sa baka. Yan, ihikot danha. Napalit siya galon nga bag isa ka buok kay agkabasa naman sa dito yung galon nga dalahon kay ang kuan man ang taklob na buak. Nay mga galon dani pero wala nay mga taklob. Naman ang iyang ihikot ang galon kay dili naman po ko mag-uban dito sa kuan kay magkalingaw ko dani pangamuti. Kay katong among iyang kausanan kuan kay gikuha naman to kay gibalhin dito sa pigirihan mao na siya kakuhaan dito na dinhi na siya kuas tubig. Layo-layo na. Ha? Pwede ra kakuha dito? Ngayon, kung kuwas tubig bulis, pero doon ka. Balhin ang nakubulis. Pero may agas iya tubig dito? Sa una, ginay kayo yung otro. Yung magtukon as manubila. Yan, mag-ato na tayo sa kamutian guys. Magalingaw tayo dito og kuan, panguy-kuy. Huwag naabay atong makuha ang kamuti. Ya, hambog na po din kamuti danhi nga gitanom ni Riri oh. Hambog na siya guys. Ambot lang, nabasag kay unod. Tanom mo, may swerte. Wa may abot atong tanom guys. Paano di ato na ning kamutian. Magkuha ta sa lubang kay para nga atong maukay ang kamuti. Karon igo sa pag-abot niya, naa na tay kuha. Nya di ana tay lubang nga nakuha. Sigon sa kung naagyan akong giukay guys, wa may sulod. Sa baka nga kamuti nga ba man niya wa may unod nga hambog man tambok man unta siya oh, pero wag siya unod.
Wala gyud unod guys. Tama ra kita ra ni sa utan sa iyang udlot. Kaya walay unod. Grabe pa naman ka. Hambog. Pero wag siya unod. Adto ko dito sa kuno. Itong gitanuman sa bulanghoy. Naldana akong badan kay wala mo ko nagsulod to sa payag. Nada na iyang bitsin ni mother. Og magic sarap. Amo ni ilahos dito karon. So kay wa man di unod. Ato ta dito spikas. Ato tanawon kay naman sinano nga dadto. Itong gilapatan sa bulanghoy. Ambog sa sigurong bulanghoy dadto. Pero kay wala na mo nga ang kuan. Wala na mo nga ang mga prutas diri Santol ra. Pero ang marang nagbunga ang marang. Aw ang santol. Pero ang marang wala jud. Hay. Di na gapon makita ang kamote guys kay ang bulanghoy perti nakadagko. Ambog na po ang bulanghoy diri Mo nitong gitanuman sa kamote. Nya kay wa man nag-ayo ang kamote. Mo ni nga gi tanuman na lang sa bulanghoy. Wagi kamote nga ni. Tubo di dani Payon dito guys bulanghoy ang tanom danha. May pa bulanghoy kay makaabag-abag pa nato sa bahog sa tong baboy. Di lang kay bahog sa baboy ganahan tagkaon makakaunta. Kay tanom tas kamote wa may unod. Way unod ang kamote. Na muni nga gikuha na bulanghoy na lang. Hambog na dayang bulanghoy Kaning bulanghoy guys 7 months ra ni kaon na. Pwede na siya maibot. Nya. Mura siya lungagon pag na siya 7 months nga bulanghoy. Lungagon na siya. Na. Makaon na siya ang 7 months nga bulanghoy. Nya. Inigabot na sa kuan 7 months. Pwede na ta makalungag danha. Nya. Bahog po na to sa baboy atong iabag-abag sa bahog sa baboy kay mahal kayong bahog sa baboy guys. Mas ayo man to nga natay sagol-sagol sa atong feeds atong bahog nga bulanghoy. Okay. Dira kay taga labanan sa bahog. Nagkaminosa naman to nimo imong kuan page nga ibutang kay naa may bulanghoy. Nasamot na kay umanakay among kuan karon nanganak namong anay nga isa unya ang isa ka anay umanakay. Ang isa kay kuan man wa man to naburos nya ayon nagsiriri nga ato na naibaligya kay wa man na siya naburos nagsige ra mo pangasawa basin pud og kuan na pud ba kay
na may uban baboy nga kana ang ag-amasog na di na ag pangasawa, di na ag kaburos. Sige siya pangasawa pero di siya kaburos nya. Og ibaligya po namo ag paliton ra sa 80 ang kilo na di na lang to na mo ibaligya. Amo na lang to planuhan siguro sa kuan pista. Nakabalik na si Riri. Daghan man unod. Nasudlan na ni Riri og balik ang galon kay og mag-ulan. Nasudlan po na ang baril. Manay suludaan. Dahil kay guys ang mga santol o nangahulog kaya may apalit diri sa santol. Nangahulog na siya. Wala kita kamuti nga nakuha guys kay wa may unod. Naamo na ilahos dito ila mama ang iyahang gipadala kay gahapon ra ba niya gisugo na ko nga ako lang din dalhon masayo nawa gid na sayuhi kay sayo sa hapon. Sayo sa hapon. Kamuti guys. Hoy abot atong tanom. Diyan na tayo ni mother guys. Nga nangutan siya. Jura-jura mo lagi ka na burnout eh. Nga. Interest nga naghagpat na siya. Nag-abay-abay sa radyo. Naghapitan po din ako ang module ni Koreana. Kay kada adlaw na yung module. Kay karon dani nga semana module ra sila. Ikuan ni siya isa ka semana nga mag-module ra sila nya kada adlaw na ay module nga kuhaon mo. Akong gihapitan niya ang module ni Koreana din. Mabang na ko kaulit hikang mo eskwelahan ng kuha tapos module may mino kami na ila. Wala. Ma'am tata ila maestra? Dali ya. Nara yung gitugon. Salamat. Ada Auntie Mercy. Nagtubong nga ipadadaan mo ko siya sa tanong. Diyan na ta sa balay guys. Nakauli na tagikan dito ilan ni mama o nagkuha sa module ni Koreana nya. Gihimuan na mo nagtrapaldanhi kay ug mag-anak ang baboy magsige mag-uwan dito layo ra pagbantay namo nya wala pa gyud suga. Danhi na mo ipaanak ang baboy katong isa si budak kay para jud nga mabantayan. Munang gihimuan na mo ni og trapaldanhi kay pagkuha na nga mga anak na si budak kay kung dito layo ra unya wala pa joy suga unya ug mag-ulan unya mo nang gibutangan ni Riri og trapal kay para nga kana ang dili mabasa ang atong baktin guys. Ya manilhik ka sa silong magbahog sa mi sa baktin baboy una. Ya naghumol pa man sa bahog ako sa ning kahigan danhi guys kay o ani na silhigi kaganya sa buntag. So ato ning silhigan danhi naghumol pa si Bintoy sa bahog sa baboy. Wala na po tayo balanghoy guys. Mawala na kami kung ang sa balanghoy. Kaya nahulog naman ato balanghoy dito sa bukid. Nahulog naman siguro. Kaya wala naman siguro na ang balanghoy. Nahulog na. Magbalik na po taglong upuan na. Sanaan. Pwede na po ang atong puan. Pwede na po ang atong
Dagan lansang eh. Di naman. Ama na na imong bahog. Ikuan day itong baboy. Nga na kung kuan na dito siya nga mag-anak na. Tagay na una na nang luha. Ang baksin daw ko na si Budin. Tamakan. Iyo ati mana. Ito day. Yan nagkaon na po na ang baktin. Kani siya nga baktin guys para ni sa birthday ni Richmond puhon. Nang gipalit ni Riri nga baktin para sa birthday ni Richmond puhon. Dako na guro na siya. Yan naman sila og kaon. Ano siya kaon? Ayang baktin guys, 7 kabok na bilin. Gini kamad ang likod ko. Roy, kayo please. Pero, diba nga? Nya kana siya nasamad ang likod kay Manila at Timana. Nila bantay. Kuan ba ni siya kabuok guys, kana ang 11 kabuok. Pero patay ang isa sa pag-anak. Pag-anak daan patay ang isa. Nya napulo. Ay ka 12 to ah. So 11 day kabuk. 12 kabuk anak, 11 kabuk ang nabilin buhi. Namatay ang tulo. Ano na siya nabilin? Bulingit na sila kay bulingit na sila kay pag-anak uwana man. Wala sila ligo. Nakanang isa pero na okay na iyang samad. Yan mo nang bahog sa baboy. Yan nagkaon ng isa guys. Kaon na si Budak guys nya. Muna nga gihimuan na mo dito sa kuan kay kung dinhi na mo ni ibutang. Dinhi na mo ni ibutang kung mga anak, dili mabantayan. Napareha datong isa nga nangamatay hinuon kay wala man nabantay. Nang gihimuan na mo dito sa atop-atop kay aga ulan-ulan man gud diri og magabi di na to katag-an ga ulan mga mabasa unya iyang anak. May man dani unta kay naay atop pero wala man boy suga, layo ra pud sa balay. May man dadto kay gawas-gawasan ra. Pagtingog sa baktin ato ra kabantayan, aga kuanan ra dayon. Nahuman na taw pagkaon sa baboy guys. Unya kuhaon na to ning patula kay atong isagol sa atong gulay. Magkuan ta unsa niya. Mag sabaw ta. Ta sa panihapon. Nakoy isda dato katong isda kung napalit ka ganya sa kuan. May akong kuan unsa niya. May akong sagulan sa isda. Mo akong sagulan sa gulay. Giprito to ni Vincent kaganiha. Nya atong sagulan sa atong sabawon, sagulan ato gulay. Gulay ta kamunggay. Kamunggay ug talbo sa kamote guys natong gilayon.
Nagawas na? Wala ko yung silong. Ay, kuan lang kay basing mag-anak mo na ah. Mga dahon-dahon guys na ito. Humana mangguna bahog. Humana mangguna bahog. Kaya na tayo nakuha guys. Ito na yung sagulan sa kamunggay o galugbati. Yan, silong po na niliri. Abi, silhig o. Silong na niya kaya basi mag-anak na niya na ah. Mabantayan. Si maibot na ang ihikot na okay, magsambod-sambod na ah. Ihikot. Ang silhig o, palayo ng silhig. Singwinta. Ito sa alagbati. Sagol na to sa itong kuan. Mura man ay nabuyagan atong alugbati nagdaot man. Pagkuwag kamunggay lang. Nyadian na tayo gulay nga nakuha guys. So ato na ni ang kuanon kay para himayon kay para ato na ni maluto ug makasabaw na pod aw makakaon ng atong bata makahigop sa sabaw. Ato na ni himayon guys. Unahon na to sa paghimay ang kamunggay. Ya si Riri di ako naghumol na po na siya sa bahog sa baktin. Para niya mga kuan bahog. Bawa nila ni may dito. Ang nagmap. Dala na ito sa usina. Panyo. Tanlad man nila nilang may nakuha. Pwede manugo. Salamat ba adik sa imong sin. Karon guys, ang klase sa mga bata sa ikang Koreana module ang
Iyan ni Rimon kaganiha. Nag-online class sila. Grabing bagot-bot kay hinay kay signal. Imbis ko no kay kinahanglanon. Awa na kay hinay kay signal. Napangas magaganiha ang kuan sa wifi. Akong giignan kay kanang di ba kuno ko naningil sa kuan bayad kay kuan ko ako bayang ting bayad kay nag-upgrade baya ka dito na baya sa 26 to 25 na kung ting bayad na ingon siya nga gisunod ko no ang sadaan ko dili man na pwede nga masunod sa daan kay nagsugod ko pag kuan pag upgrade nimo nga dadto bayang 26 sugod ko og bayad diha kuan kay gitas-an akong bayro nun guys anya loading kas tanan kay gi-upgrade daw 1 ton akong bulan ba sa wifi nya hinay kay signal labi na gid kung ang gamit sa isa-isa sa kanang laptop wala hinay gyud kay signal di ta kadaog sa tong kuan sa Facebook ra grabe ka hinay plano lay ko magbalhin ko dito sa ila ni mama. Hala ka lu, oy badana, oy nagbitay-bitay manaa, oy. Bukat kayo. Hala, bugat kayo di na ginamag dako imo tata. Ha? Di din na magdako imong tata dong. Boy? Oh, Musta man? okay lang. Okay lang. Kira? Nag-module ka? Wala man ang module. Ay, kay badi. Ay, nga nung wala man inyong module. Ambon. Agoy di ay. Nagsabot ko ang mga maestra. Ha? Sabot ang mga maestra. Nagsabot pa sila? Oh, Okay. wala ang pagkuhan sa bat. Ay, lakon. Kuhan ng student. Student. Ya Koreana, nagdapog na yung module, boy. Tangkong ni siya, guys, tangkong. Pansiran ko to. Ayun nga ko dito. Mga dala din. Tulo din natin dito din. Daghang kayang module, boy. Kaya kagahapon pa na iyang module isa. Ya, karon gidugangan na sad. Pila ka subject to, ah. Na basahan man ako sa GC kaganiha nga na ilang maestra mga alauna kuno pwede na pick upon ilahang module na motong pagkuan ako dito kay naama sa koy gihato dito ila ni mama ako na pa dahil gilahusan Liso na niya mo daw. Liso mo daw. Ipag lamit pa na siya sagol adobo mo. lami man ni siya kung sa sinabaw Di ma, liso. Bawal na siya maputol sa banit na. ba mo sa putula putula kung butaro na Richmond mama Na school, na to sa school. nagidra mo ko paat na kong tiil Richmond lah ata guys oh ayang bantay nga makadaog niya Bugat naman kayo. buyag bugat na kayo ambera to panakot na to lang luy ako Ay, ate adro bagid. dili ka magtiad kay mapiang kaw Ino siya gitorian man na. Kaya lagi ba? Kinapin, tibit-tibit. okay pagod natin ate Lita subli rin itong pita sa tubig ka kaya itong hugasan daladan kay hugasan ko rin sa gulay
hugasan kay ito may suga. Ding. Ha? Ano man, di ka magdako? Ha? Laka na, laka. Sige na ba? Kotong asal itu kau. Nabukal naman siya guys. Ato naming ilulod pag una ang isda kay parang mahumo siya. Ini siya guys para po ni siya sa pamahaw ugma. Ano po dahil ilunod ang atong mga dahon-dahon. Ang atong lamas dahil ang atong patula. Na ato ning takloban guys. Nya diya si Bintoy og si J Lord unsa inyong himuon? Drawing. Tatabang ko ni guys. Di mo ako mag-drawing. Mag-drawing daw na sila guys. Drawing. Unya ang atong bata diha unsa gibuhat? Wala. Hello. Kinsa bantay nimo? Era yang bantay. Na hi guys. Sus. Na hi guys. Sagdi, karap na kayo among bata guys. O tanawa. Oh. De. Pasikat de, pasikat de. Ay shush. Pasikat de, wa pa kauli yang mama guys. Si Papay sa ang yayo. Ha? Gutom na ka? Luto pa si mamay ha. Kuha siya kung siya may. Luto si mamay sa panihapan. Kuha siya kung siya may. Ansa ka? Oh, dali di. Mamay sa mamay. Sus na ako. Tindog. Sus na ako. Tindog. Tindog ta. Sige na. Ito mamay. Hawi, siyok mamay. Dinhiri. Pero mahuman to kung kuan. Sus na ako. Pa naluto ang giluto ni mama yo. Panakla man. Kau dana sa lug kamang. Kuata.
Wata. Wa ba haway ra kay ipakamang dito ka. Gida na ipakamang-kamang siya di. Sa kanya na itong prasad ako. Pagamas boy. Ato sa nang pangumukon guys, kailain po kay nga kanang hapkok, di ko ganang sapkok kay gahi. Basta po sirili, di ko siya ganang hapkok kay gahi po. Kay kabalo na mo, wala na tayo mga ngipon, tiguwang na jud. Nya ato nang ilunod ang kamunggay. Kaya para makakaon na ang atong bata kay gamaoy na. Ako na siyang natimplahan guys. Timpla magic sarap para og asin. Atong tilawan kung sakto ra ba ang timpla. Tira siya guys. Diya guys, ang sudan ni Richmond isda na akong gilata. Gidugmok na ko na siya guys. Akong gikuanan daan sa bukog kay para nga lami iyang kaon. Timbutangan sa sudan. Aw lagi isda nga gilata. Muna akong style guys. Pagkuan akong dugmukon ang isda kung karne. Ako kung dugmukon karning manok. Dugangir nagsabaw ko di ay. Sakto na lang ni Kor kaya luwa-luwa kong basa-basa pa. Ready na ang pagkaon ni Richmond guys. Manihapon ta guys. So atong sudan di ay binasoy nga isda gisagul. Binasoy nga isda, binasoy nga utan gisubakan sa isda dayto sa mga unta. Karwasan ba din mo pagkaili mo? Pening. Yung sa kisi. Sige sa nang tingog. Manihapon ta guys. Day ali day panihapon ta day. Jilord. Day, dali na day. Dali ang Jilord. Ala ikaw. Nahalag ko tawatan na Nawatan ni gulang ini bukan pati sukan. si mama. Ala ikaw. Ito ko puyo sa nang imo mag muaon di. Basta ang tiil. Pagkaon ka. Paras. Budi. Ay ka mais ka bityo naman. Mana yun? Ba man. Ada kecap. May kisap. Maparandang na ang Day. Ano? Jilord. Ay makaon ta. Day, kapatid. butanan ka pa rin. Sa. Sabaw. Sabaw. Kali din ada. Ay, mabulog ko. Bilhin mo. Unsa ka itong kinalasan? Jadi bre. Mana ada? Enter your passcode. Enter your passcode. Narong passcode. Kaon ta guys. Wrong passcode. Share batum. Agaw daw siya ma. Share batum. Diba? Agay! Mamay! Yung itu kan. Mo dai. Barat mang sabaw. Muli ko ya talok to. Iyo, asli mo to. Arap. Tama! Sabay mabalik. Ikaw, hindi siya ma.
Mon. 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 Mahulog na. Dong ka ano yung kani ka? Ano ito kandiro to? Ano to? Okay. Pangalan na lang ka si Kwanto mo? Budak? Ayaw. Malayo kinakayabong ginatanan. Hmm. Hmm. Babag. Ay, per bang ayaw ah. Aga, saya ayaw ba butay? Nya. Baka nang bitaw ka, imo reglaan. Karon, Yan kita na wala na. Color. pagkabot lang, di agabutan ang gina na yan eh. Ay, per bakit bata na mo guys. No. Daghan na rin pagbagwa ko. Mataas lagi. Hoy! Ano? Up. Asa ko ba wala mo ang sila ganina? Amde ka ganina deh. Apan? Bundang din. Buhay na kuya kamot. Oy! Kuya nabi. Kauban mo nila? Yo. Nabi. Oh, hello lah. Dari na. Hello. Oh. Injak. Duaon rin. Na, wala ka. Sa inyo nila na agad. Wala nang dari normal yung kapanlong, menepak. Ilang bilin. Pero sa mekano, iban sa tibok at buhol, tibok. Buhol, kabilaran. Bente bata? Ya, coba transfer mga bata dito.
Sila. Belum kapalit ng Amerikano ito ba? Total, dito eh. Ha? Total. Ito? Amerikano? Ayun yun sila lugar. Yan, mayaya ito. Bata. Alang-alang niya bata dito sa nito doon. Ngayon lang ha. Ang bata. Ano yun? Tay, parang pinagbantay. Bila itong ina. Bagal dito. Kasi sabi ng mga. Kung bakit yung bago ng bata. Aga na! Talagang iskay lagi. Mama! Papaaka gamay. Ito na mo ito. Di kasabot ang ginawas bata guys oh. Mga apo ni Lucina, mo ito sila, mga bagat. Mga buhok ba? Aga! Ah! Dapat mo na. Ayaw lagi pamaak. Oyo! Kailangan mo niya. Ayun lang sa badoon. Ang pamabaga na panimo daw. Amon. Kaya nga lang meron pagkadada. Pagkat ka lang. Bago niya. Mga apo ba? Baga na, di ka na naman dadanding. Dadada na. Okay. Dadada. Kung wak niya bira. Tapos na kon.